sa to na to, napoy kalabasa dito, duha ka buok, dagko gyud mong dayon. Ang kalabasa. Kabanglasan. Nilang mais, oh. Unsa ni Jiri? Dala man yung pangalan niya. Mutana mo gid wa. Oo, daw kabanglasan. Dot yun. Mutana mo naman nagisulat. Animal yun. Ano? Papapapapapapap. Bikalaw. Kabay. Kalayo kaayo ang Valencia. Wala makabot na ito alas 5. Kami kabanglasan.